End of the world na ba? Doomsday na ba? Hapit na ba ang second coming sa atong manluluwas? Karong higayon na atong tukion ang mga makalilisang nga panghitabo sa sulod lang sa usak ka bulan. Pero bag-o ta magpadayon, kung bag-o pa lang ka sa akong channel, labaw na kung Bisaya ka, oo, ikaw, kinsa pa man day lain. Ayaw kalimti ang pag-subscribe o pagpindot anang bagtingan para permi kang updated sa latest news. Swerte daw ang 2020, pero sinugdanan pa lang sa tuig ang atong kalibutan na kasinati na og disasters, trahedya, daghang kamatayon, regional conflicts ug ang pinakalabad sa ulo ang outbreak sa COVID-19. Atong isa-isahon kining mga panghitabua ug atong pamalandungan. Number 1. USA versus Iran. Pagkahuman sa kusog nga kasaba sa mga pabuto ug fireworks sa New Year's Eve, kipukaw ang tibuok kalibutan sa magkusog nga balita. January 3, 2020, usa ka drone sa nasod USA, ang MQ-9 Reaper, ang nagbomba sa duha ka kotse duol sa Baghdad Airport, kundiin ang second nga pinakaimportanteng leader sa Iran nga si General Qasem Soleimani kay namatay. Isip palo sa Iran, daghang ballistic missiles ang ilang gitira ug ang target ang mga US military base sa Iraq ug kining pagpalupad sa missile gi-live sa ilang national media. January 8, usa ka Ukrainian plane ang gitira og missile sa Iran, kundiin 176 ka tawo ang namatay. Ang kaning mga panghitabua gikahadlukan nga mamahimong sugod sa ginakahadlukang World War III. Ang Iran kay usab pud sa mga nasod nga naay nuclear weapons, ug kung nadayon ang nuclear war, mao na sad ni ang sugod sa pagkaguba sa atong kalibutan. Number 2. Coronavirus outbreak. Usa ka viral illness ang namonitor sa World Health Organization o WHO sa Wuhan City, Hubei Province sa China katong December 31, 2019 pa, pero katong January 7, 2020 lang gikumpirma sa otoridad sa China og temporaryong gitawag nga 2019 novel coronavirus ug karon ginatawag natong COVID-19. Sukad ni adto, ang virus dali lang ni kuyanap sa tibuok Hubei ug dayon sa ubang nasod sa Asia, USA ug Europe nga hinungdan sa 213 nga namatay ug nakatakod og 10,000 sulod lang sa usa ka bulan. Number 3. Volcanic eruptions. Di na bag-o sa atoa mga pagbuto sa bulkan kay ang Pilipinas daghang aktibong bulkan kay kita sakop man sa ginatawag nga Pacific Ring of Fire. Pero katong January 2020, sulod lang sa 5 ka adlaw, 3 ka bulkan ang mibuto nga matawag natong may chain reaction. January 7, 2020, ang bulkang Popocatépetl sa Mexico makitang gapalagpot og lava ug bato. January 11, 2020, bulkang Kuchinora-Bujima sa Japan kapagawas og mga material 300 meter gikan sa crater niini. January 12, 2020, ang second nga pinaka-aktibong bulkan sa Pilipinas, ang Bulkang Taal, nga makit-an sa Batangas, nibusikad human sa 40 years nga paghilom-hilom nga hinungdanan sa libo-libong mga pamilya ang nawad-an ug mga puloy-anan. Baga nga mga abo nga gikan sa bulkan ang mitabon sa daghang lugar, hinungdan sa pagkapatay sa mga tanom ug sa kahayupan ug sa 39 ka kinabuhing nakalas.
Number 4. Earthquake in Turkey. January 24, 2020, usa ka magnitude 6.8 nga linog ang mitay-og sa Ilasig, Turkey, nga hinungdan sa 41 nga kinabuhing nakalas. Kapin 1,600 nga uban pa ang nasamran ug 45 ka tawo ang luwas gikan sa ilalom sa mga nangagubang building. Kini usa lang sa daghang mga linog nga nasinati sa rehiyon katong 2020. Number 5. Flash floods in Indonesia. Ang kapital nga syudad sa Indonesia nga Jakarta nakasinati og pipila ka labing kusog nga ulan nga natala sa niaging 20 years nga hinungdan sa pagbaha ug landslides nga niresulta sa 66 nga nakalas nga kinabuhi. Ang pagbaha kaniadtong January sa Jakarta nga hinganlang sinking city kay usa lang sa pila ka mga pagbaha nga nasinati sa Indonesia katong 2020. Number 6. Australia wildfire. Dili na bag-o sa nasod Australia ang mga bushfire. Tuig 2019 pa nagsugod ang wildfire sa Australia. Nagpadayon kini sa paguba sa New South Wales hangtod March 2020. Ang fire season usa ka pinakalala nga naitala sa Australia. Nasunog ang labaw sa 30 milyong ektarya nga hinungdan sa 33 ka direktang kinabuhi nga nakalas. Ang asu nga naabot sa mga duol nga lugar mikutlo og di moubos sa 445 nga kinabuhi. Daghang mga hayop ang nawad-an og puloy-anan og kinabuhi. Number 7. The Biblical Locust Plague. Isa sa pulo ka salot nga nahisgutan sa Biblia kay ang locust. Gipasidan-an ni Moses ang mga Pharaoh nga magpadala ang Ginoo og daghang locust nga magtabon sa mga kahoy sa kayutaan ug kanon ang tanang tanom nga pwede kanon. Usa ka locust invasion ang ningbanlas sa mga kaumahan sa mga mag-uuma sa Kenya. Mao kini ang pinakalala nga locust invasion sa nasod sulod sa 70 years. Desert locust or Escastocera gregaria kanunay ginatawag nga labing manggugubang nga peste sa kalibutan. Apil sa apektuhan ang nasod Oman, Ethiopia, Uganda, Somalia, Pakistan, Iran, Yemen, Saudi Arabia ug uban pa. Number 8. Kobe Bryant's tragic death. Breaking news, very sad news to tell the sports world. The LA Times is reporting that retired Los Angeles Lakers basketball star Kobe Bryant has been killed in a helicopter crash. January 26, 2020. Posibleng pinakasubo nga adlaw sa kasaysayan sa NBA ug basketball. Ang Los Angeles Lakers legend nga si Kobe Bryant namatay human nag-crash ang iyang gisakyang helicopter. Kauban niya ang 9 pa ka tawo ug ang 13 years old niyang anak nga babae nga si Gianna. Sumala sa report, paingon sila sa basketball training ni Gianna. Si Kobe nagdula isip shooting guard sa Los Angeles Lakers sa iyang 20 years sa liga. Sa tuig Mamba out. kining mga panghitabua nahitabo sulod lang sa usa ka bulan. Sa inyong pananaw, signs na ba ni nga duol na ang paghukom? Unsa inyong pananaw mga kabaw? Ug unsa ang nagpaabot sa atua karong tuiga?
Ayaw kaulaw pag-comment sa inyong mga opinion.